So unsa man ang 5 kahadlok nga mga butang nga naa likod nining pagsimba og mga larawan o ribulto. Apan sa dili pa akong ipahibalo sa tanan nga tanang mga butang nga atong magahisgutan karon naa tanan nasulat sa Biblia. Nga tanang mga butang nga atong magahisgutan karon naa tanan nasulat sa Biblia. Naapa sila gitawag og pahinumdom. Ang tanan daw nilang gisgutan nakasulat daw sa Biblia. Iyang pangutana asa man pud sa Biblia bi? Nga niingon ang Dios nga ayaw pagbaton og larawan sa gitawag og mga balaan o mga santos. Daghan og mga dili katoliko nga naatubang nga mga pastor hangtod karon assignment pa na nila. Di gid sila makakita o makabasa sa balaan kasulatan nga ang Dios mismo nagdili sa gitawag og mga larawan sa mga balaan o sa mga santos. Yung problema magud ang mo mga tawhana manggod, di manggod sila kailag unsay butang balaan o dili balaan. Sama sa giingon sa Leviticus chapter 10 verse 10 na ilhon ninyo ang butang balaan o dili balaan. Kanya mga Katoliko kailan mis mga butang balaan o dili balaan. Nganong kailaman mi nga kanang moong larawana sa mga santos balaan na nga naman ti ang gilarawanan ana suod bang higala sa Dios nga mo itinubdan sa gitawag og pagkasantos. O nga nung nakailaman mi anang mga butang nga dili balaan, nga naman kay kabalo niya kanang moong mga butang nga walay ka lang bigitan sa Dios o nag-ikumpetensya sa Ginoong Dios. Kaya ba mga larawan sa mga santos pagpagikumpetensya ba na sa Ginoong Dios dili paghatag na gitawag og pahimugat nga atong ang gitagaan og pasidungog ang mga tao nga higala sa Dios kisuma na panigid ng Kristo sa Juan kapitulo 17 bersikulo 10 kay pinaagi kanila gipasidunggan ako. So, bot pasabot kitang mga Katoliko nagtumang tas balaan kasulatan kining atong mga amigo nga mga dili Katoliko ning kamot kidin taw sila pagguba niya ang problema ana kay gisabot-sabot nila ang balaang kasulatan sa paagi nga dili maoy katuyuan dili maoy objective sa writer ni anang maong gitawag og kasulatana. So maigo sila sa giingon ni San Pedro 2 Peter chapter 3 verse 15 to 16. Giingon ni San Pedro kay kini mao mga butang nga gisgutan niya sa ubang mga sulat may mga butang nga malisod sabton sa iyang mga sulat mga ginatuis sa mga walay alamag ug sa mga matuotuhon ug moay magdala kanila ngadto sa ilang kaugalingong kalaglagan. So man ako mutuot aning gitawag og mga pastoy ay sigurado maimpierno kita ngano man tungod kay tanaw ra gud ilang panabuto tanang gitawag og ributo Dios na. So, careful man na, beware ta na. Ano man tungod kay sigurado gyud kanang mo mga pastura nga nagtudlo-tudlo aning mo mga butanga ang atong kalag ihatod na sa impierno. So, careful ta ha, bantay-bantay ta.